Unsa in English sa pate? Kalapati. Wrong! Kalapati, wrong! Three, two, one. Okay, ang game sa to karon, part 2 sa animals, Bisaya to English. Yeah. Unsa in English sa kagang? One, two, What? three. Crocodile. Bro, what are you talking about, man? Crab, correct. Unsay in English sa hipan-hipan? Ikaw, one, two. Hipani. Wrong, hipani. Centipede. Centipede, correct. Yarn. Katulo, sa in English koto. One, two, wrong. Sa English koto, Ker. One. Wrong, wrong. Ikaw, sa English koto, ha? Graba. Grabo. Hindi totoo yan. Sa English, Bola lang yan. Sawan. Sa Kotonton. koto. Kotonton, wrong. Ikaw, sa English koto. Kotototon. Tama kayo, tama kayo. Ako laman eh. Ato na. Ang English sa koto, lies. Ulon. Oh. Unsa in English sa manok nga gamay? Oh. Sheep. Oh, correct. Sheep. Sheep. Unsa in English sa buyog-buyog? Wrong, ikaw. Unsa in English buyog-buyog? One, two, three. Wrong. Ah, unsa in English buyog-buyog? B. B. Unsa in English sa bakokang? Ah, wrong. Ikaw, ah. Ok, ok, wrong. Wrong, wrong, wrong. Ok, ok. Ikaw. Unsa in English bakokang? Toyo ko. Tayok. Unsa in English bakokang? Baliking. Baliking, wrong. Ikaw. Ang English sa bakokang kay beetle. Ito. Dito. Dito. Unsa in English iho? Sa correct. Unsa in English bao? One, two. Turtle. Unsa in English sa bukya? One, two. Hey, y'all, come look at this. Wrong. Wrong. Ikaw, sa English bukya? One, two, three, four. Wrong. Shell. Shell, wrong. Jellyfish. Jellyfish, correct. Unsa in English sa kugita? Octopus. Correct. Nat. Unsa in English sa pate? Kalapati. Wrong. Sana Pate, wrong. Unsa in English sa pate? Nam. Yeah, correct. Nat. Unsa in English sa lamok? Fly. Wrong. Wrong. Fly ko no. Wrong. Ikaw, in English sa lamok. Flying with the bug. Wrong. Lamok. Wrong. Mosquito. Oh, correct. Nice ka, nice ka. Nibalik na dyan ako. Ay.